Get set go. Hi guys, good afternoon everyone. Once again me and Cheribel. Today guys, I will come back pala sa aking channel. Kumusta po kayong lahat? Ako'y mabuti naman. Kaya lang hindi na ako nakapag-video ng masinsinan. Awan ako nag-video kay haguan ko ni ang cellphone. Hindi karon balik ko video kay ganahan ang mag-video ko dari kay ganahan ko daring amo ang gisuroyan ni Arjot. Kasama ko pala si Undoy. Halika doy. Halika, pakita ka muna. Ayan, si Bibi Undoy Arjot. Arjo ninyo. Hello guys. Niata karon sa manggahan. At si Siwang pala. Kasama namin si Siwang lagi karang ikuwit na magtaas bitaw. Naman. Dito kami mo gagala kami dito. Maghahanap kami ng pupo ng nibaka. Kasi manguha kami ng pupo ni baka. Tsaka si Siwang naglalaro. Enjoy na enjoy siya. Nitain na baka mo. Ano kilid ni Siwang? Maghahanap kami ng tae ng baka. Titignan muna namin kung may pwede ba kaming makuha. Para sa susunod, balik namin, anuhin na namin, kukunin na namin. Ayan, asa man ta mo pwesto doy? Ba. Isa. Na may daghan. Siwang. Siwang! Enjoy na enjoy si Siwang. Pwede man siguro yung mga hoydaan eh. Oh, good. Daghan man gani. Maganda ang lugar na ito. Uy, malapit lang sa amin. Nakainom doon ako ani ni sud ko tuto. Asa ni sud? Di ato niya nga buhak di ba pa? Buhak na di buhak ana. Oh, buang mo to siya. Nabuang og buhak. Di nausubuhak dato ni sugat to di. Nauso ang buhak. Oh, na. Buwan to buhak diri. Ano nga kamanghagan? Magsusunod dato. Ato. Signo may bibayan ng kilid. Ato. Ayan. May tai. Maganda talaga. Maraming ipot ng baka dito. Aso, di na tamad tos ubos kayo dyan. Naikuan. Arata arili ato tas taliwa. Ni tulok buk na. Uy. Na. Lagi. Sunod magda na tagsako sunod. So buried. Dao. Butang sa ni nato. Yan dyan. Mana? Wa. May maganda na kaming pasyawan. Mag-insa man ta. Ha? Mag-insa man ta. Magwaki-waki ra. Uy. Unsa na pud mo tagba? Or mga Hindi. Maghahanap na lang muna tayo ng ipot ng baka. ipot? Naman kunoy tubod ani doy. Oo, takan. Haman. Ano? Mari pata sa ubosli. Hugpog kanin mo agos. Tubod. Hoy, payo imong kinagkuban. wala gihas di ini siguro kay limpyo man siya. Di luto na Kuan lang kanang hindi naman ito nililinis. Hindi ni binabrush, inaano lang. Gilugwayan ra og mga baka. Ang baka lang ang naglilinis dito. Siwang! Taas kag gilag-agan Siwang. Hala na amanday bunga ag mangga doy inja isa ra ka buok na Asa? Pero di ko mukaon. No! Arang ulit talabad na hugmangga sa una. Ing ani? Oh. Mo ni ganahan hangkanon sa una.
Pero di na kuhaon kay nag-iisang bunga lang yan unsa. Hindi naman sa amin yan. Lahi sa siguro na si sa adtong katong mga punuan na doy no. Daghang mangga pero walang bunga. Maraming puno lang mangga kaya lang walang bunga ha. Mo natiguan ng guna wala ni sagbot nagkatiguan na mamunga na na. Tiguang naman na si sa human na nagpamunga. Oh. Humana na. Eh. Harvest na. Pero kari karamay tong mga tagas dahon wa pa na. Wa pa. Ni isa ko nitubo. Pabuhi pa may way dahon man. Kaning santol oh. Inagkabunga aning santol doy. Mga ano ba kong santol? Bukat, labo ka bukat kitig kahoy eh. Naaman day daghan man day puning puno ng santol ani. Hani pagkaning santolan ni. Bangkok na ah. Bangkok. Santol oh. Namumulaklak. Mayroon pa isa doon. Oh, maraming puno ng santol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dani duwan Mangga at santol pala itong tinanim dito. Hindi ko naman alam kung kaninong farm ito. Basta nagagandahan ako dito. Gusto ko ang mga ganitong ano. Uy, mga ganitong Patangawa to atong boss pangpang. ambience. Di na ta mo nga tudadto kay insag na ay simba ko. Ulag hindi eh. Kagukod din sa ta. Dagan sa May tuyo. tunaan doy eh. Siwang. Siwang! Ikaw ga. Daan ni ratataman doy at irang liliun og nabay kanang nay puno ng kuan adto. Isa. Santol. Puno ng santol. Santol. Woo! Wang wang. Dar target. Wang wang. Oh, sige. Iduwa si Siwang laple mo ni Siwang. Mahadlek man pud kang Siwang. Ay, gugod niya me. Gugod. Tanata, ato ta ibabaw di ta dani kay. Insag na ay kuan. Nasimutan sa niya me di oh. Ulagi lakaw una kaw. Sige. Sige. Uy, yun. Dali. Ara ta ibabaw. Ay. Hala mo angay sina si Jani mo duaan kanija. Mahadlek lamang ka. Di mo kumahadap eh. Ako rin niya na. Awa tanawa. Bangga! Luyak po! Uy! Mubalik ta ani sunod doy anhi ta maglaag. Luyak po ni! Luoy ag kahoy una. Mangga mo gini! Oh, anong nangyari sa kanya? Nakidlatan. Nakidlatan. Nakidlatan or nakilatan? Angay manggod og manguha tag taig baka alas 3 pa tanaa daani. Naman. Hay nga naman. Kaya ano? Kuan para ajaw guniti. Para taas tagtulin. Di pariha ing ani nga hapon na. Yan na, good. Ha? Yan, good. Magkuha na kita, mangintain na. Pagdaro, ginayantog ko ha. Hala, agsiwang. Hala. Siwang. Huy. Hala asa na to si Cha. Wala. Ha? Hala, asa tayo toy. Hala doy. Hala doy. Dua na si Cha. Bikapoy na ka Siwang gikap. Oy! Gilamon si dagang kamot. Huy! Pangaon ana. Mahadli ka doy. Nagduwa man gina siya. Di pa ako niyong kamot. Di ba nga siya mamaak? Ayaw kakaon anak kay dirty na. Dila ni mo oh. No! Huy!
Ato kadagan kay rong di kagok. He wants to play. Garaon daw si Siwang no. Garaan dyan mo. Wala. Niangay siya. Niangay siya magduwa. Nahadlak jud ka doy. Nahadlak. Dagan pa siwang. Ani di kaganahan magduwa-duwa siwang. Oh, ganat si Jo. Yan mo si Jo kay. Pero nahadlak jud ka na. Ano ka hadlak good? Ni kao nagtai. Lain na makawang ay kaon kag taiwang. Dali ari. Dali aja anak ka hindi dun kang siwang. Maganda dito guys. Yan oh, ganda. Maganda kung nasa gitna ang bahay ko ano. Gusto ko talaga ang ganitong ano. Ganitong itsura. Tapos ano, andyan yung bahay ko sa gitna ng mga puno ng mga kahoy gaya ng mangga, mga fruits. Maganda dito. Yan ka magbayan ni me. Karon pa ka nakita ni me? Karon pa ka nakita? Karon pa. Kadaghan na me ani. Kadaghan na kaniyan he. Nga di may buwak ani. Nakita imong naong doy. Yan, yan at sana. Nini text. Nini text. Oh. Noo. Noo. Insa man na nanawag. Bye muna guys kasi may nag-call. May nag-calling. Bye-bye everyone. Thank you for my subscribers and watching my videos. Sana patuloy niyo pa akong suportahan. Thank you very much. Bye-bye.